Gawason pa nining panahona ang bana nga namusil sa iyang asawa og duha ka kaubana pasado alas 7 sa buntag ganitong Mayo 26, 2025 didto sa komunal poblasyon Libuna, Bukidnon. Sa pakikinabi sa XFM News Team, kang Police Major Donrick John Ranile gibutiag niini nga wala pa sila lead sa suspek samtang gipalawman na nila karon ang ilang investigasyon sa posibleng gitaguan sa suspek. Sa karon ma'am, wala pa may lead, damo pang ginasubay ang iyahang mga asa masyadong nagtago-tago karon ma'am. Under investigation pa kami. Matod ni Police Major Ranila nga stable na ang kahimtang human na operahan ang biktima nga si alias Arnel kinsa gidudahang kabit sa iyang asawa. Kahinumduman nga gigukod sa suspek ang asawa, brother-in-law og barkada niini nga lulan sa Bao-Bao. Diyang pag-abot sa kurbada nga bahin sa kalsada ug tungod sa kusog nga dagan sa Bao-Bao nalabay sa pangpang ang tulo ka biktima. Kurbada magud kay na sir, kurbada magud ang area. So sa kusog nila nga dagan, na nila makontrol ang Bao-Bao. Tumutong natumbang Bao-Bao. Tumutong na labay tong duha ay lang tulo. Sumala usab sa asawa nga dunay mga butang nga gidudahan niining gibaliya sa iyang bana sama na lamang sa Bao-Bao. Mao po ni gi-aled sa asawa ma'am, kay naman to sila Bao-Bao, wala man doon niya nakita ang Bao-Bao. So malamang daw nga gibaligya siyang asawa. Hugot karong gipatuman sa Libuna PNP ang checkpoint alang sa dinaliang pagsikop sa suspek. Mga katrupa, para sa lig-on nga immune system, glowing nga panit ug overall vitality, tumarog Santhon vitamin C nga puno sa powerful antioxidants para sa healthy body everyday. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa Nilo Tabios, XFM News.